Tabang sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi sa mga kaigsuunang differently abled persons, human sila nahimong benepisyaryo sa nagkadayang assistive devices nga gitunol sa Kapitolyo Provincial. Gireport sa Provincial Social Welfare and Development Office kung PSWDO ubos sa pagpangulo ni PSWDO Head Mr. John Lemar Abella nga dunay 13 ka mga misa-mison ang natunulan sa ilang gikinahanglang ikepo. Mukabat 11 ka wheelchairs ug 2 ka crutches ang nahatag ngadto sa mga benepisyaryo nga 5 ka adlaw gipahigayon ang pagpangtunol. Nagsugod kini niadtong Agosto 9, 2021 nga nadawat ni Miss Nila Nakasabog gikan sa Barangay Santa Cruz, Taguluan ug Mr. Arturo Tagun nga taga Purok 6, Barangay Mauswagon, Lagindingan. Samtang sa Agosto 10, 2021, natagan sab sila Miss Jocelyn A. Tabanaw nga taga Barangay Poblasyon, Taguluan ug Miss Josefa V. Macaron nga taga Barangay Talusan, Balingasag. Niadtong Agosto 11, 2021, laing benepisyaryo ang midawat sa maong assistive device nga si Mr. Ray Co nga taga Barangay 19, Hinguog City. Sa Agosto 12, 2021, sila Mr. Jack Steven L. Salvan nga taga Purok 7, Barangay Quezon, Hitagom, lakip na sila Mr. Okloy Bagyo ug Mr. Juan Abejo nga parehong lumulupyo sa lungsod sa Hitagom tungod sa koordinasyon uban ni Hitagom Vice Mayor Honorable Rudy Damasing. Malampuson nga nahatag ang ilang hangyo. Niadtong Agosto 13, 2021, si Miss Mariana Raez nga taga Barangay Baluarte, Taguluan uban ang 4 ka benepisyaryo sa susamang lungsod nahatagan sab sa ilang mga assistive devices nga gitunol sa balay ni Notchka nga nahimutang sa nasangpit nga lungsod. Dili matukib ang hugot nga pagpasalamat sa mga benepisyaryo tungod kinasingkasing nga gitunol sa kagamhanan ng probinsya alang kanila nga dunay kabilinggan sa panlawas sama sa stroke patient, cancer patient, orthopedic disabled, dili kalakaw o maglisod sa paglakaw, inborn disability sa paglakaw ug kidney and heart failure patient. Ang walay pagduha-duha ug paspas nga pagdubag ni Governor Bambi sa mga nanginahanglan nga sugod pa kaniadto samot nakapadayig kanila kay ilang nasaksihan ug natagamtaman ang sinsirong pagserbisyo ug tukmang kaayuhan sa tanang misa-misnon nga kanunay gilantaw niini. Kauban si Mark Anthony Parehas sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor My Guy. Alang sa limpyong mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.